Hinduta diri oy. Radyo ko sa pambata ba? Wow, hinduta swimming pool diri oy. Napadiditanan ba? Malingaw jud ko ani ba? Wa kay dagat sasaw. Wala kay tao. Dili dai malubog ang swimming pool ba? Unta, way magsinamok sa ako ang adlaw karon. Dilit ako be. Kanindot kay magpadilit ba? Malingaw jud ko karon. Kay ako Raisa. Unya na ko ngapon mo uli. Padilit sa ko sabi. Kay lingaw kay ba? Nindutan dyan sa kondulaan, oy! Wow, luxury car ba? With Lamborghini! Gapuhan ni, oy! How do kayo mo regalo si mama ba, no? Pandarong dabi? Ako suga mo ganyan ba? Daw, di? Ato ko sa unahan, be! Murang nindot dito madagandaganan ba? Ay! Uy, Bert! Nanay ka diri naligo di ay? Karong naman ka diri? Ay malamang! Resort ko ni diri! Nangaligo mi diri sa among pamilya! Magsamok-samok na bukas ako diri ba? Nagsamok-samok lang gyapon! Nangani kay mi diri para mangaligo mi sa among pamilya! Asa man sila be? Na dito! Nagpagandagan ako diri sa akong sports car! Kay bag-o man girigalo kay birthday na ako gahapon! Birthday na ni mo kagahapon ay? Wala ka nang imbita sa ako ah! Ay hala! Nga ano mang imbita mo daw ko sa imo ah? Nga kasirok di mo? Kabaga ba daw di mo daw? Ay noon po! Baka ko nahangon sa mong birthday! Kay mag-birthday naman ko sunod! Hala! Mag-birthday ba na mga sirok? Kawatan pa dyan? Kawatan si mong mata? Kadato na mo, mangawat? Ngita ka! Wa magani ka siguro ni instance rin! Sulod-sulod lang kay sumbuti kas tag-iya diri noon! Sige! Isumbong! Wa ko nahadlok! Bitaw! Unya lang kay tuguan dito ka sa tag-iya diri ah! Wala kay entrance! Ba sige ka wala nag-entrance diri? Amuha man eh! Inyo sa inyong mata? Pero ay! Nindot lagi na imong tulaan! Unsay pangalan ana? Kani? Oh! Sports car! Luxury oh! With Lamborghini! Wow! Lamborghini! Mahal man na ba? Pero di na mo dagan ba? Asay dili! Nga naman kay Queen Manubila oh! Patistingan ako! Sige daw be! Testingan daw! Umugana ba na? Sige ah! Ipadaganon ako niya! Oh! Tanawa ba ita? Tungas! Hala? Hinduta! Nag-arkoy! Pahirma daw ko anak! Uy! Naibog siya sa kundulaan! Wala siya ikapalit! Nasuya! Ay! Patistingan daw ko anak! Murag nindot lagi na! Taysa ha? Ay! Bert! Patistingon ti ka ni Giram! Pero naay kondisyon! Sige! Unsa man ang kondisyon ay? Nato ipa-challenge ni mo, pero ikaw rin ka mo langoy! Ay! Langoy! Ramanday! Kasisew! Sige! Sige! Sunod sa kuha! Asa man dito David? Dari ara day! Namili pa! Ayaw! Dira! Mapaw na kay na dito tao! Asa man? Dito sa lalong? Oh! Dito! Sa lalong! Para challenge ba? Wala man ko ni challenge riya kay mapaw na manggod! Dito rata kay laom! Lalong man dito! Pero sige lang! Para makahiram ko anak! Sige! Sunod sa kuha ha! Para sa dulaan! Bahala na ni! Oh! Diri akong ingon Bert! Musalong ka! Lamang ka na diraan! Walay hulaman kung dili ka mo langoy! Sige, mulangoy na ko! Pila man katuyukan rag! Sige, maghihap na kong 1 out of 10! Sige, dali raman na! Sige na, sugod naglangoy para makadluan ang kasakundulaan! Bantay ka, pero makuha! Okay, 1, 2, 3, langoy! Kaya po na niya! Hindi na ko kaya! Tamutan na ko kaya! 8! 9! Hala, patay na lumot! Hala, patay! Mangayo kong kapal sa tagiya na rin! Kol! Dong, saan ka dong? Kol! Ato na ko ito, Kol! Nailamos bata, Kol! Ha? Asa na
lapit. Tarakol, ginalumos na to, Kol! Madama. Tarakol, oh! Uy, kisa man na. Nak! Ano din ang anak, Kol? O ako na. Tesa dong, ano na lumas pa nakakabalo man mo lang oy. Ipa-challenge magod niya ako siya di Kol! Para mulang, oy! Para makahulam siya, ani! Buang-buang kay ko ni nung dalang anong gidalaman mo sa lalom na di mo nakabalo mo lang oy sa lalom. Uli dito, uli. Ah! Uli.